Good day mga kawais! Welcome back to my video. Karon mga kawais, kay makuyugi ko ninyo mga umpra sa kay murag naay mga kulang manggod. So atong mga kulang ato tong punaan kay para inig mamalit ang customer dito sige yung wala. So importante kun makawais nyo nga naga-inventory mo mga kawais kay para dali lang ninyo makita o discover kung unsa tong mga kulang. Like day by day baga ginasulat nimo kung unsa tong mga hurot na, kung unsa tong mga gamay na lang kay para inigting kumpra na nimo dili na ka mag dinali ay og tan-aw unsa jud na adira nya makalimot ba tanok sa kadaghan nga mga palitunon. So nindot jud day by day nga naga kuan ka imo ang inventory kung unsa tong mga wala na kay para ditso na imong pagpangumpra. Wala na ilangan ba kay di pud lali mangumpra no kay tanan biya imong adtuon mapalingki ba na, mapamall pa na, mapasuok-suok pa na kung asa tong mas barato nga dira mahatag nimo sa customer og maayong presyo dito jud ka mo adto no. Sa pag 50 centavos tar na ligas dila dito jud ka mo adto. Mao man ang sa ako mangitaan ang pumaagi nga akong customer diri nga dili sila makapalit gani og mahal kayo nga produkto. Tagaan ako sila og baratuhon na produkto. Pinaagi sa pagpangita o pagsakripisyo nako og susi sa mga tindahan kung asa to mas barato. Mao nang wala po nakita sa mga customer no nga value nga ginahatag nato sa ilaha nga kung unsa man ang sakripisyo atong gibutang ani para lang makatipid ta or makatipid pud sila sa pamalit sa tuwa. Mo na siya ang kailangan jud unta tanawon sa mga customer. Ito mga kawais, kung starting pa lang mo kawais no, importante kung kampan nyo yung kwarta limited, needs ang unahon ninyo mga palitunon mga kawais. Like for example, asukal, kape, mantika, bugas, noodles, tinapa, kana pites na mga kawais. Rolling lang ana din pag naginan siya add up na pud mo laing product. Ana lang mga kawais. So dali lang tama na ko ang video mga kawais kay mulakaw pa ko kay mato pa ko palingki ani nga time. Nya pabilin sa ako ni mga tuan diri mga akong ipang kumpra para dili bugat. So let's go.